Usa sa labing naapektuhan karong panahon sa pandemya ang anaa sa entertainment ug events industry. Sanglit gipakansilar man ang mga dagkong panagtapok sa mga tawo. Sa Mandawi City ani ay negosyante nga gumikan sa krisis mibalhin una sa laing patigayon nga mao ang pagpaninda. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa Barangay Gizo, Mabantayan, kining dakong wing van nga nahimo na karong usa ka makeshift nga tindahan. Nagbaligya sila og lain-lain nga mga dry goods, mga gamit pangluto ug mga pang-merchandise items. Ang wing van gipanag-iya sa usa ka dakong kompanya nga nagtanyag og audio-visual equipment rental. Apan sukad nagpandemya, nahunahunaan sa tag-iya nga gamiton una kini nga daw extension sa ilang tindahan, sanglitwa naman sa magamit ang sakyanan nga kargahan sa mga ekipo. Wa pa may mga event. Paano pa? Gigamit na lang. Gigamit pa para tindahan. Kumusta ang halin, ma'am? Okay ra sa sakto-sakto ra gyud. Si June, account executive sa ilang kompanya, miangkod nga kaniadto dili ma-zero ang simana nga walay event. Karon, wa pa sab sila'y kliyente o kalihukan, maong padayon gihapon siya sa trabaho apan miabag na sa pagpaninda ug pagpangumpra. Ako may makig-meeting sa kliyente, kami magsabot sa unsa equipment, unsa setup, price. Sukad pandemic wa gid zero. Wala na gid sukat pag March, wala na. Nang among trabaho gid sa sounds, ya karon napugos na gid mi nga kuan, mutabang lang sad mi nga mabuhi lang gid sa duwa. Tabangan namong kumpanya ug amo ko galingon nga maka-survive. Matud sa tag-iya, kinahanglan nga mo diskarte karong panahona nunot sa kalisod tungod sa pandemya. Naundang ang kuan, naundang ang negosyo, nana niya. Ako mamagpapam to niya, nag-file ang bayron noon, inana niya. Dako na gid kay bagrabe ka, dako na gid kay bayron noon. So, moto na ninguha mi nga maabli na magbalik. Kung sa stage pang marag food truck pa. Murag inana siya. Food truck pero pa siya murag dili siya food, murag grocery truck. Napanglantawan niya, mataod-tauran pagyud nga makabalik ang mga susama nila sa event ug entertainment industry. Labi na ang ilang negosyo, paniguradong makapatapok mangyud og mga tawo nga gidili karong panahona. Mahinungdanon nga makapangita kuno sila og pamaagi aron makapadayon sa panginabuhian ug makatabang sab sa ilang mga empleyado nga nabuhi niini. Tan-aw na ko, mao ni siya pinaka-affected gyud unya, mao sad ni siya pinaka-last mabalik. Okay. Kuan man gud ang mainly ang business is magpatapok jud sa tao ba yan. Delikado biya kay magpatapok tao, so murag mao gid ni ang last mabalik gyud. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.